Uwanon nga adlaw. Maglungag tag saging kay lami kaayo ron sa uwan. Bugnaw kaayo. Uy, ang kahoy nabasa. Yahig tokong. Yahig tokong kay uwan. Mo. Uwan pangga, nag-rain pangga na, di ta kagawas kay uwan. Watay payong. Ren. Nga. Tugnaw kaayo, watay mga jacket ni ani. Wala lang may bugnaw na, nag-spaghetti pas Brianna oh. Dati na Aman ba? Aman ba? Aman tinaw. Ay! Aman ba? Ay! Waki-waki ni. Ama waki. Waki abang. Dara. Waki. Kudak. Waki. Waki. Ding, ang bato. Darna. Down ko no, sit down. Ding, ang bato. Yan na. Bawi ko ng paan, be. Bawi ko ng paan. Hindi ka mo tumagigyan. Darna. Bawi ko ng paan. Adlok mo di ay. Bawi ko ng paan yun. Ding, ang bato. Ding, ang bato. Hindi mo yun. Uy. Ding, ang bato. Saan kayo makamang ka ng tinglin? Haon mo na ihadlog mo. Ihadlog mo katilin. Kaya ba yung mga adlok? Oo. Wala na siya nako siya. Lo. Nagyuwan sa una ti kay Wala ganin Ma'am Alma. nagkuha gid ang iya lips oy.